Yan na magkakasama ang first endorsement sa DILG Central Office ngadto sa DILG Region 11. Magkakasama gi-forward karon ni Attorney Amoy kansa magkakasama gimandaran karon sa Central Office ang DILG magkakasama Region 11 sa pagpanguna ni Direktor Abdullah Matalam nga imbestigahan magkakasama ang naisgutan nga maong panghitabo kay matod pa dinhi magkakasama sa DILG Central Office for the denial of due process of her late brother who was accused in a complaint in the barangay which unfortunately resulted to him committing suicide. Okay? So, mao ni magkakasama ang order sa DILG Central Office ngadto kang Abdullah Matalam ang regional director nato magkakasama sa DILG Region 11 kini kabahin sa gisaka o gidangop nga risatuan nga reklamo ni Mayet Kumat ang igsuon magkakasama sa nagpakamatay. So magpaabot ta magkakasama sa lintungan ini ug unsa magkakasama pod ang resulta sa investigasyon sa DILG Regional Office Bato Kanto kang Kapitan Ronan Bautista. Yes, yasi. Good morning. Kumusta man mo diha? Okay lang. Nadawat na nako diri yasi ang kadtong kuan. Kini nga ni ang suwat nga gipadala diri nako sa DILG kalabutan atong investigasyon sa kini nga ni ang barangay kapitan ninyo das barangay Buhangin si Kapitan Ronan Bautista. Imbestigahan na gyud siya sa Department of Interior and Local Government sa iyahang mga kasamang gihimo niadtong paghusay sa kining pasangil ngadto sa imong igsuon. Yes, Hello, Yasi. Yes, sir. Namina ko, sir. So, kinini ang naanagyoy investigasyon unsa inyong gibati? Yes, sir. Praise God kaayo, sir. Unta kaloy mi sa Ginoo, sir, na unta matagan gusto siya si Manoy. Sige. Malaumon ta nga mapaspas pod ang investigasyon o gamutok maugyod ang kamatuoran aron makabot ninyo ang hustisya sa ginagatan sa inyong igsoon. Salamat, Jasing. Okay po, sir. Hopefully in town, sir, nga makabot na jud namo, sir. Okay, sige. Salamat. Kami po dinhi sa DXDC dili mi mohunong sa pagtabang sa inyong banay para mulutaw ang kamatuoran. Salamat kayo. Okay po. Salamat. Okay. Salamat po kaayo, sir. Salamat kaayo sa pagtabang. Thank you po. Okay. Sige. Mato magkakasamang usas mga igsuon. Niadto magkakasamang gipasanginlan nga namaklad magkakasama dito sa barangay Buhangin sa usa sa mga borders nga nagreklamo ngadto sa barangay